Good morning mga amiga. Friday karon, declared nga classes suspension today because of LPA. So, morning nakalugar na sad mga amiga no, chika-chika. So, buntag kayong sayo, diri na si Titing, kay nag-deliver siya sa akong order nga baka. Kay wala man kaayo diri ihaw nga baka sa amo ang lugar. No, naka-timing sad nga nagkita mi sa kantin sa eskwelahan. Mo nang naka-order ko niya og baka. Ako nang gilatan human na mga amiga no. So, manasad kog pray sa divine mercy. Hopefully, kamusad before doing anything else, you will say a prayer para buligan ta sa ato ang Ginoo. Naasad ko i-share ninyo miga karong buntaga no. So, kinis niya. Ano siya ang herbal nga akong gamiton. No? 6 dugay na kaayo ang ako ang paggamit aning herbal sa DXN. Ano siya ako ang ID sa DXN. So, pwede ko makapalit sa DXN anywhere nga DXN discounted products na ko. So, kani siya miga. Spirulina capsule 30 ni kabuok. Na, mainom lang kanig tagsa-tagsa. Makainom jud ka in 1 month. Kay 30 man kabuok. Para ni siya sa paglimpyo sa dugo. Nya kanang mga anemic. Kay mo help sa din siya sa ato ang dugo no. Pagpalig-on sa atong bones, sa ato ang skin, sa ato ang hair, and our teeth. So, very good kani siya nga herbal para sa mga naay dengue, naay mga allergies. In fact, mao ni siya ako ang gamit for 9 years. Kay 9 naman si John Emmanuel. Pagkataon ni Dodong mo may pag-start na ko ani gamit no. Kani siya miga. Tested na gini siya nako. Kay kung mag-ubok ko, mao gini ako ang imnon. Kung wala ko'y kaon, mausad ni ako ang imnon para dili ko mapasmo. And then, kini siya, daghan ni siya og mga benefits sa ato ang health. Kini siya nga product. Makakaon ra jud ko sa mga bawal because of this capsule. Spirulina capsule. 450 na ang price ani niya mga miga. This one miga, Andro G. So naatay mga kagaw sa atong lawas, no? Naatay rabies sa atong lawas. Pwede ni ato ang imnon ang Andro G. Equivalent ni siya og antibiotics no. Nya di man ko ganahan mo inom og antibiotics kay mo react man ako ang allergy. So mao ni siya kung mag-under ako ang allergy, mao ni akong antibiotic aron dili malata ang ako ang kamot mga miga. Kana siya. Kay December, January, kusog kita mukaon no. Kusog kita mukaon og mga cakes, salads, ice cream, mga sweets, mga chocolates, which is bawal na sa mga kagiron, sa allergyhon, sa diabetic, no, mga diabetes. So, diabetic person, pwede mo ani nga androgen na. Ako ang youngest, nangilog na. Kuha na. Okay, so mauna mi ganon, mauna mo ang secret sa amo ang family kung naay magkasakit. Dili sa mi sa mga synthetic nga medicines, ari sa mi sa herbal. Unya, usahay lagi kay mahal masad ang herbal. Mauna nga magrabihan ta sa to sakit, pa-check up pud ta og doktor. Sa katong gustong mo gamit o DXN, pwede ra mo maka-use sa ako ang ID number para discounted mo sa product.
066348369. Thank you mga amiga. Good morning. God bless us all. Again, mga amiga, ang akong number sa DXN is 065-34-8369. Thank you and God bless. Good morning, mga amiga. Nag-harvest ko sa akong atsal. Alternative mahal ang harvest sa Sayus, Kabuntagon. Hello, Lady Chaza. Good morning, Dong. Ano na mga amiga, free na amo ang atsal, ang among ilamas sa amo ang sa mga baka unsa kay mino ani beef stick. Yes, beef stick. So ako ipakita ninyo mga amiga ang ako ang mga amiga tanom. Wait sa bibi. Sama na ang tanong mga amiga, oh, gisod na siya baldi. Ayaw dong ka mamatay na dong. Nabali na. Sama na among atsal mga amiga. Dako na mig na save ani kay wala mi magpalit og atsal. Good morning. Kayo lang sabi. Goodbye.